and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Ay, salamat sa pagkatod ha. May mong mulawas ka na sa lawak ni Dana. Oh, no. Kuya, ganti ka sa hanay mo tangan sa bata. Andy, please. Abigail. Oh. Jerica. Oh. Tana, Andy. Labyan ta lang siya. Abigail, let's... Oh. Gilabihan lang ko niya. Uban ni Andy. Abi, kadit lang. Okay ra ko. Muna ka na ang lawak ka nahimutangan ni Dana, dili ba? Mulawas ta ko sa unahan kay nausap dito ang nahimutangan ni Chera. Ayaw na pagsunod na ako. Pero, Andy, please. Musamot na ang kagubot kung muuban ka pa na ako. nakasiguro ka, Abi? Oh, okay na ka? Dili ko okay. Pero magpakalikon ko alang sa kong anak. Siya na lang ang naanak ko, Andy. Og ako, napaghapon ko, Abigail. Salamat, Andy. Mitalik ko na siya. Abi, nga nung ning nahita po karon. Nga nung gibati ko mas misamot ang distansya natong duha. Dili ba nga kahigayunan na unta ni natong duha. Oy, iinday. Ay maayo kay ni ka na. Kumusta naman ka? Kisa mo tayo nabiling dito ni Juan? Ang ina ni Andy o suod na mong hikala ni Andy nang nasa'y mga namilar ng Oo niya. Ganus aman na mo plano nga ilubong si Lolo ni mo. ugma na nang aron mapahilo na si Lolo. Nang ingon og sa di pa na ako madawat tawa na si Lolo. Ay, ingon man gyud ni ana ang imong bation, Inday. Pero unsaon taman, mipahulay naman ang taon ang Lolo nimo. Og dili siya mahiluna og tarong kon kanunay ka nga magsigi sa bughilak sa iyang pagkawala. Nang Huna-hunaan na lamang nga atuan na si Lolo nimo uban sa Ginoo. Wala na siya kasakit dito. Pulos na lang kalipay. Kay atuan naman siya sa matuod nga paraiso. nang Dora. Wa sila makabantay nga. Misod ako kinay din sa kwarto ni Tina. Natug siya. Og nausap si tita sa sofa. Naghigda. Si Dana. Inusinti niyang tanawon nga natog. Nindot ko siyang tanawon nga. Malinawon kayo nga nagpiyong. Apan, malinawon ka ba, Dina? O nagkahatag ko kasamok sa malinawon ni mong kinabuhi kaniya to? Damn. I'm sorry. Sorry kung di ko makatugbang sa imong kipati para nako. Sorry kung mas mahal ko nimo kaysa mahal ti ka. Oh. Mahal? Mahal na ko si Dina. Oh. No. Panimaos ang akong tuyo sa pagpakigrelasyon ko niya.
Gusto kong patiyon niya ang pagmahay kung anong ako ang iyong gituyuan. Kung anong ako ang iyong gipili ng mangan. Gusto kong pasakitan ka din na. O pagkahuman, bihaan. Pero nganong dihang buot kang makigbuwag na ko. Nganong di man usab kong buot nga imo ko na buhaton. Nganong ingon sa nahadlo ko nga mawakan ako. Dina, I'm sorry. Pero maning tanan, kung makagawas taon niya ka sa ospital, ug kung makagawas na sa ospital ang bata, ug mapahilo na ang patayng lawas niluluhuan, kung asa mo paingon si Abby, adto usab ko niya. I'm sorry. Pero di mahimupiyaan ko si Abigail. Di ko mabuhi kung di ko na unya siya makita. Mga pasaylo ako din. Pasaylo ako. Liliun ko na makadiyot ang lawak ni Chera. Siguro na ko nga way daw tang gibuhat nila si Jerica. Abigail. Kito na mugawas lang una ko og kadiyot ha kay ni ama nagibuhag bana. Dini ka lang na. Ay, dili tayo, oy. Kinalang magkasulti kayot ka mo. Na, Sige na. Dili mahimo hangtod sa hangtod ni mo siyang likayan kay bana naman ni mo siya. oh, Mugawas lamang una ko, sir. Salamat, Nan. Abigail. Ay, mayo unta og magkasinabot na ang duha. Ang ako lamang og magkagubot na sab sila. Ay, paita sa ilahang kinabuhing minyo, ay. Kalisod ba gud ay na magminyo ta, ay. Ay, mahira gyud ay. Nagapabilin akong ulay. Nang? Ay, hala, uy, dung ande. Si Abby. Nagasulti sila si Sir Jerek. Kung nagplano ka og sulod, ayaw na lamang dong. Hatagan na higayon ang magtiayon nga magkasulte. Nang? nga nang wala man ka matingog. Nahadlo ka nga musaka na sa pangimong tingog. Di ka na sa pakapukong sa imong kasuko. Kaya nakita na sa bini mo ni Andy nga nag-upan ka kanina. I'm sorry. Jerica, unsa ka nang imong gibuhat? Nganong miluhod ka? Barog, ayaw pagluhod. Pangayon ko ang imong pasaylo, Abigail. Please. Nasayod ko kuno sa kadako sa sanga ko na imo. Pero mamasin ko nga imo pagyapon ko mapasaylo. Pasaylo, nakita ba nimo ang kahimtang sa kong anak karon, Jerica? Kung unsa siya ka makaluluoy nga tan-awon, kay may bindahi ang iyang oo ug may dextro sa iyang kamot. Nakita ba na nimo? I'm sorry. Sorry. Tuaron si luluhuan gihaya, naghigda sa iyang lungod. Samtang ako, niya sa ospital ug dili makaunong niya. Unya karon, sorry lang ang imong ikasulti. Unsa may gusto nimong akong buhaton, Abigail?
Aron imo lang ko mapasaylo. Please. Buhaton ako ang tanan. Pasayloon na kanimo. Please. Please, sulti ko. Barog, Mapasaylo ba ko nimo? wa ko masayod. Abi. Pero kung may usa ka butang ko nga pangayoon gikan nimo, Jeric, aron parihas na tang magmalinawon. Unsa ka na? Say it. Anything. Mapasaylo lang ko nimo. I promise. I swear. Dili karon sa tubangan sa tong anak. Nga dili ug dili na mausap kining tanan. I will be a good father and husband to you, Abigail. Mabawi ko. Aron mamahim kong angayan nimo. Unsa ka na, Abi? Gusto ka nga ito na ta silang nasod manimuyo. Sige, sige. Asa, ha? Asa? Asa ka ganan nga mo puyo? Sa US? Sa Canada? Sa Australia? Sa Europe? Where? Just tell me. The moment ka makagawas na unya din sa ospital ang atong anak, may mugmamiya na dayon tagikan din sa Pilipinas. Tell me, babe. Gusto ko nga imong ipaanal ang atong kasal. What? No. Dili ko masugot. No. Di lang ka na, please. Panglayo bisag unsa, ayaw lang ka na, Abi. Mao kini ang mas makaayo alang nato, Jeric. Ang magkalagyo sa hingpit. Putlon ta na ang kasuwatan nga nagsumpay natong duha. No, please. Please. Mahal ta ka. Mahal ta ka. Dili ko nimo mahal, Jeric. Mahal ta ka. Tuwi ko. I will change. I promise. Dili ko may mo siluso. Bitan kakuptan sa liyog. I will wait for the right time nga makatun ka na sa pagmahal na ko sa pag-usap, Abi. Just don't let go. Please. Nausa ng akong hukom. Gusto na kong makikbuhak nimo. No, please. Muluhod ko. Mubarug lang ko kung kanus ako di mo pabarugon. Antuson ko ang kasakit. Tanan. May mubiyaan ko ang tanan nga naakok na anak ko karon. Di lang ko di mubiyaan, please. Abi, please. Wa na'y kalinaw nga moabot sa itong kaminyoon, Jeric. Busa buhian ta na ang usak-usa. Kalimtin ako kay kalimtan ta na sab ka. Abi, no. Maupagod ka na ang buot mo may tabo. Yes. Sige. Ihatag ko na lang yung magkipangayo. Magpaanol ta. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!